Usa ka adlaw, akong gipangutana ang kalayo. Kalayo, ikaw ba ang pinakakusgan? Ang kalayo mitubag, dili. Mas kusgan ka nako ang tubig, kay kung mabutangan ako og tubig, mapalong ako. Busa, gipangutana nako ang tubig. Tubig, ikaw ba ang pinakakusgan? Ang tubig mitubag, dili. Mas kusgan ka nako ang adlaw, kay muhubas ako kung mainitan ako sa adlaw. Unya, giingnan ko ang adlaw. Adlaw, ikaw ba ang pinakakusgan? Ang adlaw mitubag, dili. Mas kusgan ka nako ang panganod. Kay kung tabunan niya ako, dili na ako makahatag og kainit sa kalibutan. Busa, gipangutana nako ang panganod. Panganod, ikaw ba ang pinakakusgan? Ang panganod mitubag, dili. Mas kusgan ka nako ang hangin. Kay mapadpad ako, bisan asa ako niya huyupon. Unya, gipangutana ko ang hangin. Hangin, ikaw ba ang pinakakusgan? Ang hangin mitubag, dili. Ang bungtod ang pinakakusgan, tungod kay dili ko siya matarog sa diyang huyupon ko siya. Milingi ako sa bungtod ug gipangutana ko siya. Bungtod, ikaw ba ang pinakakusgan? Ang bungtod mitubag, dili. Ang tao ang pinakakusgan, tungod kay mabuhat niya kanako ang gusto niyang buhaton. Mahimo niya akong gubon ug mahimo niya akong atimanon. Busa, ang tao ang pinakakusgan. Busa, gipangutana ko ang tao. Tao, ikaw ba ang pinakakusgan? Ang tao mitubag, dili. Ang kamatayon ang pinakakusgan, tungod kay dili ko makaikyas kung moabot na ang kamatayon. Busa, gipangutana ko ang kamatayon. Kamatayon, ikaw ba ang pinakakusgan? Ang kamatayon mitubag, dili. Sa daghang katuigan nagtuo ako nga ako ang pinakakusgan. Apan usa ka adlaw may gipatay ako. Ug sulod sa tulo ka adlaw nabuhi siya pag-usab ug gipildi niya ako. Ug nasayod ako nga dili ko na gayon siya mapildi pag-usab. Ang ngalan sa maong tao, Jesus. Siya mao ang anak sa Dios nga namatay bayad sa sala sa tanang tao sa kalibutan. Aron si bisan kinsa nga motuo kaniya, dili nagayud malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kung si Jesus anaa sa imong kasing-kasing igsuon, ayaw siya ikaulaw ug isulti siya ngadto sa mga tao. Kung wala pa si Jesus sa imong kasing-kasing, dawata siya, tuhui siya ug luwason kaniya.